gabahin lagi ning sales lady kay si Brigadang Alan mo'y nakatutok wag yun biyai dito nga crime scene Brigadang Ro. Aron atog yung makuha pang mga dugang impormasyon gabahin na ning pagpatay sa usa ka sales lady gawalay sapot og patay na diha nga nadiskubrihan sa iyang giabangang boarding house. Gidudahan kini nga gilugos. Kompletong detalye pinaagi ni Brigadang Alan Tangkawan. Ibrigada mo! Brigada! Live reports! Patay! Nang nadiskubrihan og walay sapot ang tibok lawas ang 27 anyos nga sales lady sud sa giabangan nga lawak sa Sitio Laguna, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo alas 11 sa buntag Biyernes, Agosto 2, 2024. Giila ang biktima nga si Charina Relativo, 27 anyos, lumad nga taga Bulasa, Argao, Cebu. Dunay kaipon bago lang naabot sa nasod gikan sa Saudi Arabia ug usa ka buwan pa lang nga nagtrabaho sa usa ka dakong mall sa syudad sa Sugbo. Base sa inisyal nga investigasyon sa Inayawan Police Station, nakitaan ang patayng lawas sa biktima human miadto sa iyang boarding house ang higala sa iyang live-in partner aron susihon kay wala na kini mo reply sa mga text messages. Nakurat na lang nakita nga hubo na ang lawas niini o gingon nga dunay sunog ang buhok samtang anaa sa tapad ang stove sa butin. Sa paghinabi sa Brigada News FM Cebu sa mga silingan sa biktima alas 11 sa buntag, nakadungog sila dunay misagunto nga tingog sa usa ka babae ug nakadungog sab sila nga dunay niingon nga lalaki sulod sa kwarto nga miingon ayaw dunggaba apan wala sila nasayod kung kinsa. Nasayran sa Brigada News FM Cebu dunay higayon ang biktima ni sumbong kang Janje nga iyang kaipon nga adunay magsigi og pamuso kung maligo siya sa gawas nga bahin sa ilang gipuy-an. Si Lorito Relativo ang nagbangutan nga amahan nanawagan sa pagsurinder sa kriminal ug atubangon ang nabuhat nga sa laod. Iyang gidaig ang paningkamot sa Inayawan Police Station ug mihangyo nga unta dili mulurang hangtod dili makitaan ang kriminal. Samtang gipaubos na sa autopsiya ang lawas sa biktima, padayon pa ang gihimong investigasyon sa kapulisan aron matino og kinsa ang responsable niini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga! Brigada!